Bulanon. Bulanon. Gajod. Lumalaban. Paginte, bulanon. Amo. Wala na pala kong isa bareres. Akong kikilaw. Ha? Halang-halang. Yang akong bugas. Niato ko sa merkado. Nakaanay ko, nang palit ko bugas. May dito na sa aking bag. Pagkaanay mo, makabayad ka dito na karga. Ang tawagan ni si Bintaner. Rugi ka rin sa Hong Kong, Korea. Wala gitawag ni siya Giangsaw. Sa ato dire, ang tawag na yun si Bintaner. Ang si Bintaner, nakaabot dire, Giangsaw. Ang ato pong Giangsaw, makabot ito si Bintaner. O, nagkilaw ko. Mano-mano na akong kinilaw. Nagluto akong kinilaw. Kasi nakasal ko guys. Okay. Picture ako ma. Kuha may module. Liza. Pag module dar. Dar. Anda. Nagkulta ni guys. Ano ka may module? Okay. Lami kayo. Diyan kids. Oh, di ba black Kung red, galit. Oh, nana siya diya sa kuan. Nasa GC. Oh, naa diya sa kanang